Nga naman ka, ha? Ako ang tuuna. Mauban ka ni mo. Ay, pasensya na kaayo mo, ha, kung nakatugaw mi sa inyong pagkatog. Okay na, ma'am. Uy, problema. Yun saon, wala may problema sa kumbana, good. Ikaw, ma'am. Oh, ako? Oo, ikaw. Babae manggit ka. Kung magpido ang imong bana, dili ba ka masuko? Masuko, ma'am, uy. Pero, dili pa man ko makarelate, anak, kay dili man ako banas, eh. Minyoonon pa lang ni ma'am. Mao ba? Sige, katuog na mo. Ug usbo na ko. Pasensya kaayo. Lito nga no to? Nganong imong giinan si ma'am nga minyuuno na ta? Naniguro lang ko, eh. Basin nun niyang papawaon tadi ni Bakon. May baho siya nga, didita minyo. Narabig yung mga tao nga mukontra nga mag-ipon, ha. Pero di pa kasado. Oh, mao ba? O kusa pa sab, wapasag ko ni Musugtag, Linda. Oo, kita'y nag-uban ron, pero gusto ginakog confirmation ba nga, kita na gyud. O, Lito, kita na gyud. Yes! Thank you, Linda. Tore, sugudog maha, mulakaw ko. Mangita na kong trabaho. Sayuha pa nagyaw-yaw aron niya, eh. Tarunga lagi, litse! Fos! Uma! Kanaming padugo na ni mo bakba, oy! Ano mahal ka kita? Kaprapis at aron niya, eh. Mugawas ko, be. Ano mahal ka? Hindi na ako nagsigighatag yung mong instruction! Bukok ka yun! Kaluoy sa bata. Ano nga yung magkagtabang, ha? Uy, magkatabang ni mo din eh! Kami rin yung ginikanan mo, madungulan ni mo! Kung ayaw may hatagiglaban sa o! Ma'am, sakto na. Unsa? Uy! Gano'n kayo tao maghilabot ka man, Glenda? Unsa man? Gusto kang patawaon mo na mo, ha? Dili, ma'am. Dili. Sorry. Ay ko! Kasaylo ako dyan. Huwag may mahimo. Mo ba? Linda, wa na lang unda ka mangilabot. Pero naluoy ko sa bata, Lito. Nakita na ko akong kaugalingon niya. Pero ang nakapait kay wa ko'y mahimo. Dili ko makatabang niya. Sagdi lang. Pugi lang una yung kaugaling na. Hapit na tamang maawa nini. Oh, ha? Yes. May trabaho na ko, Glinda. Oh, Dong, may tuyo ka? At itabagi ko, maluwi ka na kundi. Nagkalagay kong punog. Sakit na kong lawas, te. Hindi na lang ko makaya. Sorry, Dong, pero dili ko pwedeng maghilapot. Sorry kaayo. Lito, unom na takabuhan nga nagpuyo din eh. Dili na ko makaagwanta. Luoy na kayo ang bata. Ay, sige.
Sunod semana, mamalinta. Naamang ko'y napangutana nga akong kauban. Salamat, Tong. Salamat. Tabang! Tabang po ang akong anak! Nga naman karon, Tong? Ginoo ko. Hingalog nag-iikog ka man! Hingalo man! Nangutana pa ka? Deglinda, Imong sa ang naghikog ang imong anak. Kung gipangga pa lang unta nimo siya, dili mahitabong maghikog siya. Imo siyang dagmalan og pasakitan nimong istorya, unya karon mangutana ka ngano naghikog siya, ha? Wa ba nimo pangutana imong kaugalingon kung anong iya ni gibuhat? Ha? Wa ba nimo panamini imong kaugalingon? Ha? Tubag! Ginikanan, doon ako'y ipangutana. Ning kalibutan, ang buhat mo maayo ba? Sa mga anak mo, angay ba? Kapanamin. Nasakitan kaayo ko sa akong nakita nga nailaing bata nga sama nako kaagi. Maong kamong mga ginikanan nga hilig kaayog panagmal sa inyong mga anak. Hunahunaan ninyo kung unsay sangputan sa tanan. Karon, may anak na ko. Og akong gipatagamtam ang grabing pagmahal nila. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN.